Unsa nito ipaki-explain. Kabalo lang yung gag. Well, most of the time nga na ginawa ng mga babae. Nakita na gud. Mora ko na, pareho na ko sa nagbulag na kinambag closure. Oo, nagbulag, nakita na, nagbulag na. Kitiksan balik, di, pwede tayong istorya kayo, wag mo tayo proper closure. Bayuta, nakita na, proper closure. Sumar Yusip, ganun lang. So, Diba? what will I do is, kung dili pag it's a big issue, do not talk na lang, Mark. Believe No. na. Kaulo ka gang, ikaw ang tipik, klaro ka nga martir ka. Alam mo na andan na, gusto lang ka itaglayang alibay nga, magstay gyapon para sa iya, ha? Kung perminte nga na, sumilin to sa, sige sa gatsit sa mo, ha? Sumilin to sa, dili sa, lain sa nga laki, mangita kag lain. The first time pasad to. Oh, no, So, di ako ba? lang, dili ako lang See? kuwan, Nagdepinsa na sa kanil. First time pa magod to. Kung na second time, sige lang, third time. Sige lang, uy, ano, Just kiatan enough. may mga lalaki, taga na itong chat. Amot ba na oy, wala ako kay true rin ko. Oyo ko sa isa. Tao lang ba Isa ka yan? dosina. nagkamali? Ha? Correct. Exactly. Taga sa chance. Okay. Hindi mo sa kuya ng uyab nga. Alright, excuse me. nak- Nabit ang word nga tao lang nagkamali. Narabay Bisaya na balihon. Tao lang nagkalami. Namo na isa. Taga mo lang. Yun Lahi lang. masakit. Yun Naman lang. ko 3 chances. Mahanda mo ito lang ka chance. Okay, go. Depends. Ako 3 chances. Lablag yung gay ka. Ayaw mo lang siya mawala. Kahit di, bisa pag mas worst mo nakita. Sila na maki third chances. Anyway. Okay. Seaman kasi. Sumar Yusip. Patulagi na mag-Amsterdam ba yun? Ang dagan kaayong nga dito sa Red District, mga simen. Abot lang, no comment. Alon, anera. Red District ba mga babae ng porma-porma? Oh. Seaman. Mm. Pinoy day. Ha? Bato pa dito naman sa gay district. Seaman gap. Si Women. Hey! Darna. Kaduko-duko yot. Kaya bayot. Klaro na day. Ay, nako, Diyos ko. Ito kitang bayan. Kita na. Naghalok na. Nasap na na. Uyab, nagkana na ikahalok. Asya, nag-unsa mo? Wala. Natulog lang. Pakita na. Muna ba yung gano'n ni? Nganon, explain is ako. Kita na bitaw ni mo nga naghalok na. Explain lang yan. Gusto magnapay. May kubiyain. Last na niya. Das na ni ha, yung ganohon. Kapoy, no? Kapoy na ako, no? Because, you know, ang realidad nga naman gon, doon nasap na nimo. Pero parang, nagya po kay, halok niya po ka. Kung ako nisang bulabugon yun, kung basig bulagan ko nagkali. Saan na lang ko din hi. Hey! Hello, line 1, may gabi eh. Hello? Hello? Hello, oy. Hello. Hello, line 2, may gabi eh. Hello? Hello. Wala. 858-791-791-10. Muna itong linya sa telepono din eh. And pag ang mga babae sa galing dahil yung gamit ilang tanang lalaki ito na po yung mga babae. Simple naman nagyan ko yun. Kung gusto niyo seryosoon mo sa mga lalaki, ayban mga kailang mga babae nga mga 2 days lang ipakuyaban gisugot na yun. Tapos later na bawang at chick boy din lalaki masuko-suko ilaki yun. Tinuganahan niya mag-check sim ano something. Kasi kung kamo girls kung gusto mo kasi ninyo nga nindot nga relationship akuan padugay-dugaya pa pagpanguyab po di sa kayo gamama din ka diha. Wala pala sa ako oy 3 days. 2 days. 3 days na. Sabagay din kay basi ko niya gayuma na to din epekto ba kuan ba. Photo sa 2 days. Maulian unya yun. Promolen unya mapakong unya. Wala na sayang. Pero kamo mga kuan, mga real girls, kung gusto ninyo nga John sa nang kuan, padugay-dugaya sa ninyo, mga bayuta mo. Mga bayhana mo, ha? Ay po ng 2 days, 3 days. Di man mo mag-all day? Nag-text lang, nagmama na dayon. Mas nindot magitong ipeng nga medyo layo, dugay-dugay. Mas taas-taas ang courtship.
Wala siya na maabot ang years. Tabata pa mo, iPhone. Hello, line 1, may gabi eh. Hello, Kaya dyan eh. Eric, Guy caller na to. Anong gabi yun? Pila edad mo mo? 25. 25. Kung sa'yo problema? Hello. Actually, Familiar ang... Pamilya na yung Muntingog. yes. Pamilya ni Muntingog. Best actor ni siya nga caller. First time pa promise. Ay, nako, Diyos ko. Maputulan ni siya gali. No, Basta promise. mamaka. Sige, go. Sige, go. Actually, mong God, last Kunin na tingog lagi. week, Huh? wala ako actually, last week. Kasal ni mo? Yep. Okay. Last week today. Last week. Sorry. And then, before, anak ko, girlfriend before, na, nawala ikalit ang mga communication gani. Tapos nag-work mo ko before, sa Manila pa to. Karon lang, last week lang, is nagkita mi balik. Okay. Ano isa po ang, nagpagyaban siya. Niabot ana, so, it's time to, it's bulabog time na dayon. Nakauwi. So, kailangan siya may amahan. So, kailangan suportaan ka niya. Ganun. Ana man na, Napalugay tayo mabuhat nga. nabuo naman naman na. Tayo mong plano, kung imo ipako, di killer kang dako. Diba? Pagkaglen. May lang ka sa palami. So, nagmama, tana mo, nag-text tana mo, parang appeal me. Lagi, uy. Ako So, padayon, hindi mo na, muna na siyang ingon nga, it's bulab, resulta na siya, kana inyong ginabuhat ko, hindi siya mao ang kanang ingon nga, kung siya kayo may mong resulta, na dili. Muna na siya, resulta na siya. Resulta na sa Kanata sa dead end. Congratulations. Sustento time. Sustento time, bulabog time, broken family time. Ay, congratulations. Hello, uy. Hanan lang yun ka. Kung gusto ni mo nga straight ni mong gusto, kung sakto nga dalan ni mong gusto, then mo na siya. Siya yung managot anak, mabayag yun sa anak, hindi ba lalim karon ng magbuhay yung anak. Perting mahala ra pag yun. Dobi. Good luck. Happy Fiesta. Mo lagi nga happy Fiesta na lang ging. Okay? Sige, salamat. Ginoo ko. Diyan lang ha. Minom sa may kape ka, diyan lang. Ay, kanang kuhan di ay every Friday, lokal na to car night, dami sa Night Cafe. Bibo kami naging Friday. Siyempre brought to you by Jump Pack Events. Tahan mga Jump Pack boys sila sentran. Line 2, may gabi eh. Ay, amo ko lapit. Line 2, line 1. Line 2, wala man. Gone with the wind. Wala, line 1, balik ta line 1. Ayan, line 1. Hello. Hi, gang. Hello, good evening. Kisa man eh. Si MZ ni. Si? MZ. LV? MZ. MZ. QRSTUNV. Pilada ni mo lang, gang. 20 na. 20 Ha? years old. 20. 20 na. Ano problema mo lang, ga? Inanay magunin. Ako'y serious nga ex-boyfriend. Serious nga ex. Oo. Mga ex. First boyfriend. Nagayon. So karon gabi nang binuan na lang ka kay katura may serious. Dili. Serious ni ato. Okay. Kanang one manggod. Mag almost 8 months na mi dayon. Kadugay. Kanang in love ko sa iya, admit na ako, pero dili lang kay nako ipakita sa dili mi showy ana nga kuan. Di kayo ipakita. Oo, dayon. Pero Sa libdag to Alia. dayon, murag ka feel bitaw na ako sa iya nga murag ka bored siguro siya. Pero wala dili among dahilan sa breakup, dili sa kananay third party na murag ibulagan lang nako sa siya para pud murag dili siya enjoy bitaw. Wala nagipagbulag ka, kay feel ni mo, wasa nag-enjoy ni mo. Murag Bored siya. Pero wala pud nako siya gi ipangutana about inana.
wala pa mugod ko nakabalo. Ay wala pa mugod ko idea nga sa mga sa So, lain babae. nakipagbulag ka kitungod sa imong feeling. Oo. Pero mas in love gud ko sa iya ha. Dayon siya pod murag kana pong sa text pod dili pod kay siya ga text dili pod kay ga call. Then ayang explanation kanang kuan lagi kanang murag na murag lesson na daw siya tong ex niya sa una nga sige sila text and call murag bisyo na bitaw na dili mo daw iya gi-apply sa mga relation wala on ang sige text sige call na para pod malikayan ang away which is kanang dili pod siya kuan sa akwa okay unta Tapos, wala Tapos, akong rason nga kung ano mas love ko sa iya ha what's the problem? sa problema. ako siyang gibulagan tama ba ito nga gibulagan mas love ko sa iya ha din katong naging time manggod nabalaka ko ko ga-call siya katulo din wala lang ako natubag nabalaka ko ba Gibulagan, kay in love ka. pero nagapon kay gapon ko mas bulag dapat Why? lang Question. Kapitan Nganong imo Bita. mang yung panisan imong kaugalingon? Tubag, oy. Ngano imo man gyud ipanisan imong kaugalingon lang. Ano pasakitan imo imong self? siguro Usa ni mo gyud nahuna ng imo na. Mo na mo sa. I'm so sorry. Love kay takayo ni buhata sa ako. No. Mama chup chup. dili man good kay ako gusto lang mabalan kung napabay feeling siya kay Mo ni mga resulta sa mga bahay nga. Bulag ta. Isa lang kay kasulti, may rapikat. Mabulagan, wala baliki. Wala lagi sa nagbalik na ako. Na may ramo na. Mo na yung kapital binata. Simple na kayo na. Sus, ginoo ko ninyo. Serious sa lalaki. Di kita mag-text, bro. Kaya, parli kayo na tong away. Away mag-text. Ano mo pa? Kapital binata. Magigay. Lali pa kogon ding. Kung nagkita bitang modal, may ipakog ba? Simple na. Nakoy, dili. Ano namin kag, laman ako sa pagdikay ko showy. Kasi pa sa laman kayo ban, abi nila, kung makipag-holding hands ka, muna na i-love. Correct. Kay showy na ako sa akong love. Uy! Nakipag-holding hand ko, nag-agbay ko, o nag-hawi ko siyang arms. Di naman ingana. Namang iban nga abi nila ingana. Muna just too sweet. I knew he loved me. Dili mi magkasinabot. Until akong ex-boyfriend na ibawaan niya, nga naan ako boyfriend. Iyang isulang akong boyfriend sa ilang house. Dayon, nagigsinumbaga siya. Nag-away mi sa akong boyfriend about sa akong ex-boyfriend if wala man mi formal na nagbulag sa akong ex. Saan yung formal? Next day, wala na mi nag-talk sa akong boyfriend. Na ako, na ilang agay. One time na nako siya na-talk. Naibawan nilang na ako nga ang guy, sige, stalk sa ako. Gakakulbaan ko kay iya ko sudan until sa house. Sudan, may nakabutang. Ako mga silingan nakabantay nagtas ako unsa man akong buhaton until now stalk lang guys sa akong school sa house ug wala na sad mi katok sa akong boyfriend. Number 1, wa mi nag-formal breakup pandamay. Anyway. Kulinan tita Bern, as lang ko advice about my feelings sa isa ka girl. Gusto kayo na ko siya. Pero sometimes galibog ko kay feel man good na ako dako niya sa dako niya gusto and isa pa older ko sa iya. She's only 18. Nako di ko niya gusto. And isa pa older ko sa iya. She's only 18, I'm 22. Okay naman na. Gasmoke ang gainom siya. Hili pa dyan siya nightlife. But still I like her much. As lang ko kung dapat ba ako ipadayon ang akong pagpunguyab sa iya. Hilig pag-abot din sa city. Nakawag mo lang good ko din sa city. Di na ko siya masabtan pag-abot nga mga hilig. Until na ako din siya gusto. Appreciate. It's a big no. Correct. Kanang nagpabilin sa imo nga gusto pa mo basically siguro gwapa siya Exactly. or sexy siya lami. Exactly. Cleavage sa tubangan, cleavage sa likod. Unsa na siya day nagagliki? Parang may sampot ba pagkatubang hulo. Noong may bulog sampot. but like I said, parang it's a no. Well, though na-attract kasi yung face, the way she looks, but at the end of the day, pagyapon, ang yung mga hiligod, kung dili man sinabot.
Timan sa imo lang sa amo lang gibasa diri tanan. Pila ka book ang negative. Oh. Ayaw na dong, ayaw na padayon na dong. Ay, nako. Hay, grabe kayo mo makaawar. Pagbigyan nyo na. Sayon kayo pag ingon ninyo pero kamukha, no? Haha, lingaw kayo inyo. Dili. Maki-join. We're as human as you are, man God. Nganong ing ani? Para sa makamata. There are people, kasagaran ka sa mainla, mawala na ilang self-worth gani. Nga bahala na lang maunsa ko diri basta kim kami gihapon. Kailangan gina nimo siya i-realize that they are more worthy than, you know, the relationship nga pangit na karon. Di ba? So, unsa man nimo ba? Ano kami, okay ra na. Bayot, dili day. If you need help, then you have to take the bitter pill. Mami J and the Pockets. Ako, Diyos ko. Sakto ka sa ingon nimo nga may kami mo yung anak kung kami ba oy kung kami atong panahon na wa dili lalim. Dili Paano ka pa mga panahon na mga award ko sa lamina pag nito ako? Nakakita lang mo. Nasa lang ko nagsunan sa mga panag-uban mga best friend. Okay na sa ako kung palikan ko nito. Para, ayaw lang ko pugi nga. Mga botro ni mo. Diba? Oo, dawatar ako kung palikan ko ni mo. Kaya kabalo ko nakasala ko. Pero siya talaga ko. Ayaw lang ko pugi nga mga botro. Again, di Dami anak. Kasama ko na ako ni na kuya boyfriend. Kaya ako diaway kaya niya natuman iyang promise. Hindi kayo sa niya na fulfill iyang promise kundi kadaghan niya. And then gimural na ko siya kay gituman ako sa iyang batasan. Kung niya karoon sigihan kong take sa iyang mga relative ako daw hinundang anong ngayon ana siya. Nagsige na lang siya inom. Kasi may akong buhato karon dili na jud nako siya makontakin naman jud siya sa Davao, please. Ato tang Davao doon ta. Ang damay ka. Ay. Wala na nag-text. Dugay-dugay na wala ka-text aning mga kawayan ko. Talapit ako ka nakita-text sa mga horror. No yung limitations ko. Hala, awa. Awa, si Bobby Boy. Di ka na namuhot din eh. Ang sana ka magbalik ni pagka-friendship ni Kisha. Nga, dako kayo yung pag-like ako ah.